and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Palayo ni Jimmy Oy, Simeon. Palayo ka niya kana kung gusto ka nga matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Tay, Kadyo. Bibiya na siya. Kung sa makambo, ipasabot ni Tatay Kadyo. Ngano nakasulti siya sama niya to? Di man sila kailan ni Sir Jimmy. O ako na siya makailan. Pero nganong murag suhito siya ni Sir Jimmy. Uy. Huwag ko bati ang duka na. Nahasol ko sa gisulti ni Tatay Kadyo ka na ako. Nahasol ko. Ayaw pagminyo, Sindo. At dili ko magminyo. Di ko makakita sa kong liwat. Shindo. Oh, Lola Edad. Nagmata ka pa di ay? Hugo sa lawas. Pero ganong di ka pa man din tugnaw na. Kadlaw na. Wa pa ko bati ang duka, Lola Edad. Gano? Dunay nakahasol nimo? Oh, Sulti ko. Unsa may nakahasol nimo? Lola, gihangyo mo kong Tatay Kadyo. Nga dili magminyo. Unsa? O ka na, Lola Edad. Nahasol ko. Na gusto kong makakita sa akong liwat. Gusto ko nga doon ako ipamilya. Shindo. Sunda ang imong kasing-kasing. Lola, Kung gusto ka nga makabaton og pamilya, tumana ka na. pero ang gusto ni Tatay Kadyo, nga dili ko magminyo. Kung unsa man ang imong gusto, ang imong ipagandoy, tumana. Ayaw sunda kung unsa magisulti ni Tatay Kadyo nimo. Lola Edad, Sa gikaingon ko na, ikaw ang gilauman ko nga makapausab sa nakalatid sa kapalaran atong angkan. Lauman ko ka na, Shindo. Lauman ko na kanimo, apo ko. la, unsa magidayan kalatid sa akong kapalaran, sa atong pamilya. Ikaw mismo ang angay nga makadiskubre kung unsang nakalatid nga kapalaran sa atong pamilya, apo ko. Lola Edad, Kadyo! Tama Kadyo! Kadyo! Sharon! Kadyo! tingog man ron ni Bay Butoy. Dali, Lola, atong gawason. Sige. Ngano, kung sa ilita mo, Bay Butoy. Hay, basta Kadyo kay Simeon, ha? Hain? Nasing lawak, natuog pa. Ngano? Simeon, kisa na na sa gawas. Tay, ako ni Tay. Sila si Bay Butoy, Tay Kadyo. Tay, Kadyo, ang anak ni Berta, Dante, nasudlag daw tang spirit. Usa, dali ka mo. At tuog si Dante. Tara. Oh, tanawa tayo, Kadyo. Tanawa sa Berta, Tay, Kadyo. Isudlag daw tang spirit ang iyang anak. Tanawa. Gigunitang maayo na ra, gigunitan sa liong sa Berta taon. Pagkaisog sa daot ang espiritu ginisod sa lawas. Tay Kadyo, buhi pa ka na si Naberta nga mura magituog ni Dante, wala magkatingog. Kinuo ko. Kinahanglan nga doon ako mahimo. Tulo ko sa... Ayaw. Basi kung saan niya nagkandang isong rabakaitin siyang daw niyang kuskan po niyo tayo. Huwag niyo yung nakapiyong niya ganina. Gibangwakli lang ang mga tao. Taraot ako unsa siya kamangis. Tabangan ko ikaw, Tay Kadyo. Mutabang sa ko, Tay. Ayaw, ako lang mo doon niya. Dihilan mo, ako'y bahala ni Dante. Kinahanglan nga maluwas ko si Berta. Ay, Kadyo, murang pari-pari magtingog na ko. Unsa, Miss Dante, oy. Kalsa ni Dante, Berta. Ginuo ko. Luwason ko si Berta. Bukoyo kami, Tay Kadyo. Sige, kaingon ko na. Ako lang bahala ni Dante. Dihilan mo. Pero tay, kusgar ba kayo siya, Tay, Kadyo? Huwag may kapiyo ka na niya ganina, oy.
Bitaw, bitaw. Ikaw, matagusga ka na. Basta dinhilan ko. Why mo doon libisan usa ka ninyo? Ako'y makigharong na ng demonyo nga nisod sa lawas ni Dante. Uy, ginoo ko. Apitay! May marihal kang tingog na kong demonyo. Naunsa naman eh. Gintuol te ka, Diyos Dante. Tabangan ko sa Tatay Kadyo. Bahala na. Dante, buhi ang gimuginan. Uy, Igo lang ko niya kitutukan. Tay Kadyo ba, tay, tay? Yan ilabay si Birta, may ulang ko. May gani kinasaw ko niya si Birta. Buhi pa siya. Buhi pa siya. Dula pa siya pulso. Umarong ko. Pawas sa lawas ni Dante. Unson Spiritus Male. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Unson Spiritus Male. oy, hala. Tanawas, tanawas, Dante. Murag na sakitan. Iyang gitabunan niyang dunggan. Oh, miluom, miluom. Unsa man kay gisulti ni Tay Kadyo nga naman to'y unsot. Mura man siya. Nasakitas Dante, oh. Uy, ang daot ang espiritu na ito nga bisod lawas ni Dante siguro. Miluom, miluom, miluom. Wala katingog si Dante. Yun O ang- bisigan lang mata. Hain man si Simeon. Bitaw no, diri naman ito ganina. Nakikisurya ba ito na ito? Nuwam lang galing. Tuwa, da. Ay, ito aray! Pihina di pagduol di ay taon. Oh, ginoo ko. Ayaw man ay Simeon. Ayaw pagdoon ni Dante. Gisakitan siya. Tuulog na siya. Ugunitan ko ang oni at tuong kamot. Aron mo kawas ang daot ang espiritu nga naasol siya lawas. Karon nagunitan ko na inuo. Gawas sa lawas daot ang espiritu. Ut in nomine Jesu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Unson Spiritus Male. Wow, puta! Simeon! Galayong ka. Dali tayo kadyo. Madali tayo kadyo. Dali. Ut in nomine Jesu, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Unson Spiritus Male. Amen. Siya tayo. Kusya kayo sa Ut tayo. in nomine Jesu, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Siya ditabo niya tayo kadyo. Nalupo siya tayo. Wana. Wana ang daw tayo espiritu nga nasa sud siyang lawas. Ha? Tay, naunsa ka tayo. Nganong gigunitan ni mo ang imudugan tayo. Kaligli sakit ang tukan. Unsa tayo. Ay! Kadyo! Awa. Ay, awas mo ka tayo. Awa. Wali kaso. Okay na ko. Dali tayo, dali tayo. Ang kakon ka na mo. Mamaulit tas bahay. Dali pa ni Simeon. Atong aga kong Tatay Kadyo. Dali. Di lalim ang imong gibuhat kanina, Kadyo. Daot ang espiritu ang imong gikunda. Mao nga naingon ka na. Naluya ka. Una na edad. Pero napunto ko siya. Kadyo. Nga nung gihagyo mo ba si Sendo nga dili magbinyo. Oh, na edad. Nahanlo ka nga mahisama unya si Sendo kanimo. Na edad. Hutang buot, Kadyo. Ayaw hikawik imong mga anak sa ilang kalipay. Bisan pa og nagkahulugan kini sa atong kapukanan. Kadyo. Dili ko gusto nga dunay daotang mitabo sa akong mga anak na edad. Pusa kinahanglang tumano nila ang akong kagustuhan. Kinahanglan nga dili sila mosupak kanako. O niyang musupak yun si Simeon. Day, Mas pilion niyang iyang kalipay. Ang iyang pagpanipad sa syudad. day edad. Unsa'y buhaton mo, Kadyo? Ha? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!